Governor Bambi Imano nga kung ubanan sa hiniusang pagtinabangay sa tibuok katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental. Dako ang paglaom nga dili na mo grabe pa ang kaso sa pagkaylap sa coronavirus disease dinhi sa lalawigan. Gumika niini walay kakapoy nga gihingusgan sa kagamahan ng probinsya ang mga preventive o curative measures o mga lakang aron nga mapiparahan ang unsa mang dili matagna nga panghitabo kalabot sa hagit nga hatod sa maong virus. Atol sa usa ka programa sa Sibyaan sa radyo, gipangutana si Governor Bambi sa live guesting niini kung unsa ka mahinungdanon kaniya ang seguridad sa panlawas nga bahin sa iyang ginsakupan. Gitubag sa amahan sa lalawigan nga sukad pa lamang sa sinugdanan, dili gayud niya tugutan nga magkumpiyansa ang tanan bisan pa ang mga frontliners gikinahanglan gihapon nga musubay sa mga balaudnon. Matod pa sa gobernador, I quote, "Let us not put our guards down." Isip paabot nga mensahe niini alang sa kinabag-an. Dugang niini nga mas pahugtan ang matag border control kung asa tanang checkpoints gisigurong dili mo pakya sa pagpatuman sa mga safety health protocol sa matag biyahero nga mogawas sulod sa lalawigan. Gipaabot sab ni Governor Bambi nga parayong nagtuman ang kagamahanan isip intervention mao ang pagpahigayon og granular lockdowns kung focus area containment kung dunay masuta nga mga lugar nga taas ang kaso sa COVID-19. Gawas ni ana ang kanunay og dili sab malangay nga paghatag sa nagkadaiyang ayuda pinaagi sa salapi, kagamitan ug pagkaon nga available alang sa tanan kung mudangop sa Kapitolyo Probinsyal. Kauban ang tibok puwersa sa Provincial IATF ubos sa pagpangulo ni IATF Chief Dr. Jerry P. Kalingasan. Daan ang gisaan ni Governor Bambi nga sigurudohon kanunay nga dili mapasagdan ang tanang misamis nun, hilabi na maabagan sa kalisod ning panahuna nga hatod sa pandemya. Kauban si Boyax Bagyan sa kamera. Ako si Lambor Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.